man, ma'am. Pass out ba rin? Pass out? Kila man. Sin lang. Haman, kani? Taas o boss? Sa asa? Mag-OTP siya? Kung mag-OTP, diyan ang kasakuan siguro 2041. Kaya sa 2041. Ano boss? Okay na? Nagyapon? Mana? Kaya na mo ba? Nawara ba ko yung sinsinyo? Pila ang kuwan? Pila ang 850? 30. Wala mong gyapon. Parang kuwan lugar? 180? Wala ko yung sinsilyo gyapon. Wala ko yung sinsilyo. Dali fruits. Kinagkuan man. Yan. 150 plus 30. Ano raw? 180? Wala ko kukulit eh. Sana. Kalibo. Meron eh. Sa may ipalit ni mo. Tao. Wako kabalo ba? Ano na ginot mga daw. Ginot ba? Daw seryo sa kabok. Muna yung sukli siguro? Mo gi siguro na gilapod kaya
Logis na ba? Basta mo og gulong dali. Ano to daw ba na? Hindi siguro may pinili na. Ha? Pwede yan. Wala na, harap lang ugat ng starter. Ulak, normal. Hulot lang sa gato, sa kong kumawi. Ha? Hulot sa gato, sa kong kumawi. Pila yung pagsta? Ang gusto. Ay, piso ha? Ha? Piso ha? Ang lugay. Ako naman ako nagkwanto, nagsasin ko 100. Oh, O, nakalawa ko 500. Ah, di ako din. pila ay mong taya? Piso ra. Piso-piso ra. Ano kung hindi okay, bakit mo hindi ba? Ah, Unsa mo ka oras magkuan? out na yun. Wala, mabawas. Unsa ka oras magdula? As na yun, sabihin. Ay mao. Kung pagkaon, kung maunawa na. Zinaida Hardal. Hello. Shout out sa iyo, shout out. Update lang ako sa YouTube. Dapat magdula sa langda. Ba makadaog ka karon. Uy, dili ka magdula katong isa. Pag magkanaog ka na to, pagbalin sa lain. Ayaw dati pag-focus sa itong isa. Na usay kay magkahurot akong usay mag-abot ng 400. Naredto ra ko magtambay. Eh, pag maghatag na nagdako-dako, dito ka sa pikas, balhin. Sa lain sa nakuan. Daga makain mong kuan. O, dito sa pikas, sad. Ay nana ka magdula. Yan na. Dili dito na kuan. Nagbawion wa na napildi na sunog. Abawi na nila kay.
Oh! Man. Ije! Amang ka! Hoy, natatatay diri likod oh, naghakot sa kwan. Nato na manok, chicken. Nahakot siya. Mama. Unsa siya? Unsa ka? Sa? Kasi mahakoton. Kaya bukan sa saging mo kay. Labong ito, kuhaan kay. Isa ha? Isa. Nakaon, pinagurahan mo lagi.
Ano yung dating turong mag-yog? Kapag sila, no? Wala na. Kanira katungkuan rep dito. Hindi pang punta. Kulay na po. Yata na sa Fremont. Ginuitan. King man.
Dito na ka lang dun. Ikaw, init! Apoy naman ka. Apoy ka? Ha? Apoy ka? Kung ay mong sipon o absip ka sa daan. Agay, burok. Ay! On. Diha ra ka lagi ba? Init nga isip ko nimo. On.
Tristan! Dito balandong. Shout out sa inyo guys. Nang hakot pa, may busy pa. Ang liyan niya. Ano ba? Tristan mo ka, magkina ka. Uy, nabigay sa sunod dagdag. Okay. Balikan kita mamaya. Reyna ng mga kambing. Kama na magamit. Ha? KJ! Hoy, ali na do. Sulod na tatalay na. Kaya humana man hakot. Ali na. Mainom na ta sa kwanta. Mag-inom na ta sa. Ano din siya? Mag-inom na ta sa. Coke? Badiak ka. Ha? O, igna tatay. Nga tatay. Kadungog. Mana ako? O, igna tatay ka. Tay, sito. Ah, Nakapoy ako. ma, tutoy, mama, pati. Inakapoy ako tay. Tiyan, mama. Igna tatay. Kapoy ako tay. Tay, tapoy ako. Kapoy magkaan sa trabaho ni mo di ay hakot. Baki. Nahakot ako. Hakot ako. Kapoy. Tapoy. Mana hakot. Sito man kaimo. Nadi ka man ni udto di ay. Nako ah. Ay naro. Open. Close na. Ay. Be, lami pa ko de. Nahurot imong snack sa school? Picture ba? Takay mag isa ra man kabukuan ng sudan. Sama guys, nilay na buya. Turn out. Ikore man eh. Say mo.
Anta. Dan. Ha? Kasi ako lang. Itong dumadang, oh. Ha? May batong dalawa. Yung kuha ko ulit. Hindi pa nga nagkuha. Ha? Hindi pa nga nagkuha. Dali na. Tama ka? Ha? Uy, ako. Sige. Pray. Yeah. The Father, the Son, and the Spirit is Allah, this day is about to receive from the bounty of Christ and life in Father, the Son, and the Spirit. Go ba? Hindi kayo makabalo na ka. Paparas-paras na magiging. Payas na magkanoon? Ha? Ito tayo. Fish mo na. Fish. Eat ka fish. Ha? Pwede naman yung malayo. Ano dyan? Lagi ako ng talong pero kung ano ka buhok, 5 raka. 5 raka po to. Ikuri sa pag-abot na kung buha ng bilin. Kasi kung ang man mag-jack-an. Siya. Dahil ka. Sasaan ko na sabi ko ka na. Usog ako. Mo. Luto mama Ede. Ano na? Ito na. Sama na. Isa? Isa na ba ito, anak? Ako. Siya lang dapat niya. Ede. Hmm? Ede. Ah, hindi na. Ede. Gigi rin ah. Bre. Tay. Hmm. Tay. Oh, na. Wala tubig ang proximity ko na. Ang proximity ko ay tubig. Yung malaman mong gos.
mayroon yun. Agad. Ah, kaon tag-apil. Tay. Nom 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 nom. Nom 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 nom. Uli. Ba. Napansit. Napansit. Uy! Ay, kung na kayo ka na. Kutsara. Tata. Ay, grasya ako. Ay, grasya. Now, Apa namanya? Um, Mama. Init. ay, salamat sa igde. Ha, init. Init, tay. Ay, babatuan. Pipilon, umibilon, bilon. Init ba? Init, init na natin. Diyan nga pala kang kunit sa manok ng dake, ang putput ng taho ng dake. Ano ako iputulo? Baka ka. Ang dali ra. Yahak mo sa bulag. Ang nga tao, ay ang nga manok. Ano man ako ng buha po tanong tao, bitapas na. Puti-puti. Matubaw. Yan na, kayo magkaon sa ta. Sipon di. Sikma. Ye. Ye.
Oh, kau bisa. Balik. Namang ako. Ha? Namang ako. Jumang ikaw? Agay, akong buk... Kung sakit! Kinsamad. Hag. Ah, bukton mama, sakit, oh. Samad. Ayaw! Agad? Kit. Magkakang. Mama. Mm.